Untay na to, oh. Ito, ginataang ludeng. Ludeng. Inununan to. Ay, inununan. Inununan nga. Inununan di ay. Inununan nga gabi. Inununan nga gabi. Kunya abos na sa brutol, tawa man tay kuan. Wala ikuan na to, dire. Panghalin dire. Wala man ganit panghalin dire. Isinggit pa bi usay kuan nun. Request ko be. Kuan may sugangan. Ano sugangan dire? Hindi. Nakuha ba ani? Mauna nya tay kuan nun. Kahoy. Oh, kahoy. Ano kahoy yun dire? Ayaw. Usap. Kau Jimmy, inaya lang matusok ang Inaya na mata pagkuan ba? Matusok ta. Laksi yan ang birthday. Ambing sabi, dali. Kuan be, kanang panghaling nga kuan. Lukay. Oh. Yan Inaya po na Jimmy. Ano pagsiga ni Kuya Puspuro? Okay. Ang ay naya ba? Ay. Yung bataan ito, suko si tirukan ron. Nya kay Puro. alingan sa nako ah. Oh. Sabi tayo sa isa paghaling kay musiga na wa pa diri tanan. Kaysa, asa nang gabi? Wa may gabi lagi. Ang gabi daw Jimmy be. Asang gabi dire? Oo nga da ba? Nagwa ba ning gabihan ni? Sa man ni bangko? Oh, hindi ka tawag ni Mark. Katawa ko sa bangkok. Ay, tayo sabi, "Usa man ni wa man ni gitadsan." Unya na. Sundang may sundang. Ops, ay kita itunor ra. Tunor na kay Sultana. Ro nga ba? Tatara sa ni birthday. Tataran. Oh. Tataran ng pabig gabi. Tawa be, tawa. Asa tawa? Tawa. Oh. Inaya de Jimmy. Tawaan nga. Pa kulang. Uy, kuan, boss. Ununan mo ni, wa may suka lagi ni. Asa Ang suka? suka, insang suka. Suka be. Asin. Karo nga na Jimmy. Ang luwag pagdali. Wag! Haling sabi, haling sa haling. Haling sa ron, haling paghaling na. Di galing ba? Kulang yung kahuyag. Pagulat ba? Ayaw sig. Last lang na boss. Ilunod sa ni Gibert be. Ilunod na ni daan. Ilunod na ni daan ba? Sama ni? Sama ni Jimmy? Mali to mali. Kan mo tiga boss, ang sama ni. Tama na ni, tama na ni. Pagka na tayo. Dali ito galing daw ron ron. Pagulat ba? Ay! Pagdali ron doon, dali-dali din akong gadat ako ha. Pagbudak ko ng ilaw ninyo ron. Bumugon ting bata agad. Dali iba, dali ito. Dili na ibutang sa ilalo mo. I-ready na mga kuwan Gibert. Sa ready boss ah. Kanang mga sugnod. Isugnod diri. Gon ka dungog pagdali. Aka buhiti ka. Lang tirada dia, oy. Nahaling mo, hinay kay kuan. Ihaling na pagdali. Ano ba? Ibutangin ang mga sugnod. Luwag, we, luwag. Pang-ukay ba? Pang-ukay. Ang kay Jimmy. Ninyo di magkuan. Kuan ba? Rumok. Kuan na din. Butangin daag suka ron be. Ini kinala tubig, boss. Tigil. Tubig. Ako sa tubig dito ni. Kamay lang. Jimmy ko sa tubig to, Jimmy. Ay kung sukuha ron. Dibe, pagdali sa tubig ba? Oh, isa ayag isa na. Ay. Hindi pa na naman. Yabo, di aron yabo. Dali iba kay mapag. Ah, nabasa na ang kuan haling. Suka be, suka. Hindi suka. Suka ba? Okay. Butangin suka ba? Lumo eh. Atong bitsin Gilbert be, butangin bitsin be. Ay, asin.
tubig ni. Okay na tama ng asin boss. Asang Mang Tomas? Mang Tomas, asa Mang Tomas? Mang Tomas. Oh. Okay, butnig Mang Tomas. Tama sa kay mo parat nagmayo. Ito ni. Uy, Dapat takloban na? Ha? Dapat takloban na? O, tama day ang taklob eh. Jimmy, taklob! Taklob. Wala tatag, mumukal boss. Ang posporo, ipusa na na. Ipangatod na ninyo daan dito sa kwan be. Kani, ipusa na ninyo daan dito, ipangatod na dito. Ito kaguran diri. Ano na? Ibalik na to ni mga after 15 minutes. 15 minutes ah. Yes, 5 minutes lang kulang. 5 minutes na lang. Oh, kayon sa nato be, pasang taklob. alam niya na. Oy, no? Pakaon man nagbaboy tingali oy. Kami kay ni wa pa ka kay inununan gabi. Inununan lagi ning gabi. Niya na. Oy, magluto na ba? Daw boss tangsa. He he. Oy daw. Parate oy. Oy gyud taklob. No? Tama lang ka parat. Kero oy. Parat lagi kuha. Tarungang sugnod be. Dito sa boss. Luto na? Taklubig balik. Luto na? Taklubig balik. Tubig Jimmy be, darat be. Tubig. Kuha na beso, gamay na lang gyud ko lang. Tama ra guro ning kalayuhan eh. Mga 2 minutes, mato eh. Ay. Ay! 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 Nga anong di ako naning magkikwan? Kana lang. Anong di ako naning mo? Saan pa pagkalutuan natin? Awa. Damage, pati CR, damage. Unsa na yung tanda ito? Papa, unsa pa lutuon ni man ang gipanong na nimong bataa ka? Sa mga katanaw, shout out day kang Rins Riden Formentera sa Power Ligo City. Shout out pre, kumusta diha? O kang Fernan Formentera from Kinuskusan, Batsalandawa del Sur. O kay Dayot Labrador, shout out from Bukidnon. Shout out. Oh, shout out pure ko kay Maika Mendoza o kang Samantha Tumungha, shout out nila. Ano lang. Shout out kay Ate Cecil Mariam Pancho Ayo, shout out. Kalumpang, and also to Jan Catrice and Leo Padungog. Oh, ako na. Shout out day kong Princess Abby og shout out po day kong friend Fritz Dayon og shout out po day kang Kuya Madaging, God bless inyo. Og sa mga solid supporter naman na ilang mo pang load kung wala mo na shout out kay dili sa tanang panahon nga mo yung makitaan ilang mo pang load station, and ay mo kalimot sa pag-follow sa mong Facebook page para updated mo sa mga Video o mag-subscribe sa mga YouTube channel. and nga lang daghang salamat.